Hello, good morning mga ka-DJ, mga ka-listeners. Manihang kauban nila karon no na nag-atang mig sakyanan. Padong duty. Manihang akong partner karon. Oh. Salamat kaayo sa inyong pag-anunayong pagpaminaw ni atong sugilanon, mga mata alang kad nako. O karon atong sugdan ang laing sumpay ni atong sugilanon. Salamat kaayo ha sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Mali siya akong partner sa trabaho. Tungga itaon duha way kauban. Salamat kaayo ha sa inyong pagpaminaw. Inotil ako. Kinahanglan magbuwag na talara. Sweetheart, ayaw ko king na ini. Love na ka. Mamatay ra ka ng imong love nako kay butan ako. Unsa man ka matanga sa pagka-nurse? Nganong mo kontra ka magid ako? Kay nurse ko nimo. Ug sayop na imong giuna-una. Kung doon na may nakugsa sa nahitabo nimo, kana mao ikaw. Tungod kay wa kay hinungdan nga pagka-driver. Ikaw ang sad-an sa tanan. Ikaw! Kung nagtuo ka nga ako ang sadan, sige, patya ko! Pintor ko. Usa kinahanglan mo pintal ko. Pero, dili ka makakita. Oo, buta ko. Pero may kamot ug may utok pa ko. Unsa man nimo sa pagpintal? Ang imong mga mata, mao ang mamahimo kong mga mata. Mga mata, alang kanako. Matahom ang kalibutan sa mga makakita. Apan sama nga gidatugan ka sa langit kung hakpon sa kangitngit ang imong kinabuhi. Apan bisan unsa kadulom sa palibot, aduna gayoy kahayag nga nagpahipi. Ang kahayag sa paglaom. Mga mata, alang kanako. Tagsulat, Ginny Rica Vidal. Direktor, Alex Repulyo Lara. Music, Trifon Morales. Recording Editor, Ariel Mancao. Soundman, Aminidel Liara. Nakorda. Dalit ka na to sa RMN Drama. Ang miagi, nakurat sa ng tanan labi na gyud si Leonardo sa gisulti sa inahan nga nanawag si Angela kay nangutana sa buwan og pizza sa pagkamatay ni Esmeralda. Mao nga mosamot ang kaikag ni Leonardo nga agtuon ang dapit ni Angela. Apan wa pa dito si Angela. Yan ang pagkahapon, dito na si Angela og Frex sa karaang bahay ni Angela. Ug karon, anang sumpay sa atong sugilanon, mga mata alang kanako. Lola Tasyo, Mayo kay niya nakaday, kay doon na manggutoy nangita ni mo ganina. Kinsa man na nangita niya, Noy? Lalaki man to, o gwapang babae. Ang lalaki, Leonardo Angan. dinhi si Leonardo? Mao na, Angela. O nanugon to nga pasultihan ka nga tawgon ko nun nimo siya kay doon na siya importanteng tuyo nimo. Angela? Okay ka lang? Naglibog lang ko, Frederick. Unsa man ang nalibgan nimo, Angela? Di ba misulti man ka nga gidawat na ni Leo nga milakaw ko? Pero ano nangita man siya nako? Og miabot pa din sa amo sa pagpangita. Basin ako sabi ang unahuna. Basin og mipatigbabaw yun ang iyang gusto nimo. Pero, di na ko mahimong mupakita niya. Naon sa manggudi ay ka, Angela? Nganong gitabunan na nimo ang imong naong anang mas? Nadaot ang akong nahonglo. Og ayaw na lang pagtanaw pa ini.
Ha? Mahimo bag biyaan na lang minimo, Lo. Og salamat sa imong pagpahibaw nga may nangita nako ha. Wa pa di ay mauli dito si Angela, Leonardo. Wa, ma. Mingaw ang ilang bahay. Huwag misulti ang ilang silingan. Nga wa pagid mabalik si Angela sukad mamatay ang iyang igsoon. Mao ba? Leonardo, okay ka lang? Okay na ko, Lara. O, salamat sa iyong pag-uban ako sa ilang Angela. Okay lang, Leo. Sige, adto na lang ko. Sige. Bye, tita. Bye, Lara. Nausap na yun si Lara, no, Leonardo? Aw, may kausaban magid ang tao, ma. Pero, wa ka na ba yo'y huna-huna nga makipalik niya? Ma, may uyab na ko, si Angela. Og siya ang gusto na kong ikauban, og ikasulti ka. Busa kinalang makitaan ko siya pabalik. Leonardo, Kami nga gyud sa bay. Angela, dili makaayo nimo nga mupuyot dinhi nga ikaw lang. Pero amo ning bay. Kinahanglan ako ning puy-an. Okay. Tuod, Angela. Doon ako ikumpisal nimo. Unsa ka na, Frederick? Ayaw lang kasuko ha. Dili may tabong masuko ko nimo. Kay dako kag natabang nako karon. Pero, nakasa ko nimo. Ha? Unsa? Unsa may saan nimo nako, Frederick? Nagbuot-buot ko. Nagimuhimok ng istorya nga ito kang Sir Leo nga sa diyang nagkatubang na miyugwa ka na. Unsa? Ngano? Unsa imong gihimong tumo-tumo nga to ni Leo? Naghimu-himo lang kong istorya aron di na siya mangita nimo. Ug unsa imong gisulti kang Leo? Namakak ko niya. O gidaot ka. Giunsa ko nimo sa pagdaot, Frederick? Ako lang gipatuo si Sir Leo nga mikuyog ka sa usa ka lalaki nga bunguton. Unsa? Paselo ako, Angela. Pero wasa ko makasamot sa kong kaugalingon. Tingali, ako itong nabuhat aron mahimo ka ng gawas nun, gikan kang Leo. Hagok ka na kayo, di ba? Mahal ta ka, pero gidaot ta ka. Wa ko hinungtan, di ba? Hustong imong gibuhat, Frederick. Ha? Wa ka masukon ako, Angela? Husto kasi mong huna-huna, Frederick. Ang imong pagdaot nako kang Leo. Makatabang nako. Aron dili nako niya pangitaon. Ay, kapoy lakaw. Pero, okay lang. At least, nakuha na akong pagsalig ni Leo. May gani kaya akong natimbrihandaan si Frex. Nga mga tumi si Leonardo sa ilang Angela. Aron mapugnan niya nga tili may makaabot dito. Leonardo, kinahanglang mo balik ka na ako. Mo balik ka. Angela, gabi na. Mobalik na ko din ni Ugma. Okay na ko din Frederick. Ayaw na ko kunahuna. Dili, Angela. Karon nga gawas nun ka nagikang kang Leo. Buhangyo ko nimo. Nga tugutan ko nimo nga timanon ka. Angela? Frederick, buhi ilan ang akong kamot. Sorry. Nadalan ko sa akong gibati para nimo, Angela. Dako kay kung gusto nimo.
Batik na kog naong, Frederick. Dili ang imong naong ang importante na ako karon, Angela. Kung dili ikaw, ang imong pagkatao, ang imong pagkabutan. Pero, dili ko makasaad nimo nga akong tugpangan ang imong kibati, Frederick. Angela, sa ako nang giingon, andam ko magpaabot. Biyay lang una ko din eh. Gusto na ko mag-inusara din eh. Okay. Pero, balik ko din ha. Sige, ikaw ang bahala. Gamay na lang yun ang kuwang. Ugmaangkon na nako si Angela. Wow! Nailog ko lang yun hapit ang tanan nga naan ni Leonardo. Dili na siya makalabaw na ko. Angela, gamay na lang yun ang kailog nga napilan para di mo. Gamay na lang yun. Kinahanglang maanad ko pagbalik sa pagkatog ini among kwarto ni Ate Esmera. Ate Esmera, unsa may akong buhaton karon? Gusto kong kalimtan sa dayon si Leo. Mahadlok na kong makikatupang niya tungod ining batik na kay nakong naong. Kung kinsama nagpuog asido sa kong naong, magpayad na siya sa umaabot ng mga adlaw. Pero, una sa tanan, kinahanglang makatuon ko sa pagpakabuhi nga mag-inusara. Kinahanglang makatuog na ko. Unsa man napitang ako na sa bukan. Kataas sa pangpang sa kong palibot. Di ako sa upo sa taas ka pangpang. Unsa lang nakasi babaw? Babae ka na. Muampag siya sa pangpang. Ayaw! Ayaw mag-ambak! Ayaw! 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 Nadamko ko. Og murag si Esmeralda nga ako nga. Ang ako nadamkuhan nga mo ambak sa pangpang. Kinahanglang may buhaton ko sa iyang kamatayon. Ako na'y mo tubay sa phone, ating. Hello? Hello, Mami Nerva. Si Angela ni. Angela, hain ka man karon? Nagkabuang na pangita ni mo si Leonardo. Ma'am, nakaila ko sa bipatay ni Esmeralda. Unsa? Kinsa, Angela? Oh, ma? Si Angela na, ma? Ambi ang phone. Leonardo. Hello, Angela? Pakita na ko. Balik diri sa bahay. Leonardo. Masuko ko nimo kung dili ka mo balik diri sa bahay, Angela. Nganong imo makong gibakakan? Misaad ka nga ikaw ang una na ko makita sa adlaw nga makakita na ko pagbalik. Pero unsa man gibuhat mo? Leonardo, paselo ako, pero dili na ko mahimong mapakita nimo. O ganon dili man. Misaad ka. Nga dili ko nimo biyaan bisan kung makakita pa ko. Dili tinuod nga doon natay relasyon. Gawas pa. Kung dili na tinuod para nimo, ako nang gibating tinuonan sila. Nakabati ka? Ikaw ang miusab sa kong paglantaw sa kinabuhi. Ikaw ang mihatag akong paglaom. Ikaw ang nahimo kong mga mata. Please, balik na ako, Angela. Dili na ni pagpakaroon ingnon ang ako gibati nimo.
Maluoy ka, Angela. Balik na ako. Dili ako anda mo pakita ni mo, Leonardo. Angela. At ang dila ko na okay kayo. Angela. Nahadlok ko, Leonardo. Nahadlok ko sa akong taong. Nahadlok ko. Angela, bisan ang sa pahitsura mo, ako ning dawaton. Magsulti ka lang, anak. Kaya wa pa magkamakakita na ako. Mas maayo tingali nga sa imong padumduman na lang ko makikupan din mo. No. Balik na ako, Angela. Hakaki kong laihigayon, Angela, please. Pagpalihog, sulti ko tinuol. May laing ka bang lalaki sa mong kinabuhi? Please. Ayoko makakian siya. Wa, Leonardo. Salamat. Magpaabot ko ni Angela. Magpaabot ko. Okay. Unya na ko mabalik sa imong kinabuhi kung may ebidensya na kong patok sa kriminal ni Esmeralda. Unsa? Kipatay si Esmeralda, Leo. O nakailan ako kung kinsa siya. Kinsa? Hello, Leonardo. Kanit ang Lara. Naa si Lara diha. Oh. Nangita siya ni mo kay mga na siya pasaylo. Una siya mula ka pa yung sa gawas. Si Angela ba ka nang gikasulti mo? Oh. Ambe, magkiksulti ka. Please. Oh. Oh. Hello, Angela? Hello? Angela, nga nang dili ka mo tingog. Angela? Naibaw kong namati ka lang nako. Pasalo ako. Ang kriminal. May balik na sa Diyas kinabuhi ni Leo. Sa may kumbuhato ninyo. Si Lara ang kriminal ni Esmeralda. Pero, unsa man ako sa pagmatuod nga siya kit ang kriminal. Gi-off na niya sa pikas linya, Leo. Wa siya magigsulti ni mo? Nasuko paghapon siya na ako. Dili ko niya mapasaylo. May gisulti siya, Leonardo. Oh. Napali ka na, ma? Nag-obserba lang ko sa pangita po. Unsay gisulti ni Angela, tita? Nakailan ako na siya sa kriminal ni Esmeralda. O sana iyang gisulti na ako. Pero, wa siya musulti kung kinsa maong kriminal. Di kay ko mahimutang nga makunahon na nga mibalik na si Lara sa pagsud sa kinabuhi ni Leo. Dili si angay nga salika ni Leo. Kriminal si Lara. Esmeralda, tabangi ko nga masulbad ang imong kamatayon. Si Lara, kinahanglang i-focus na ako kang Lara ang akong plano. Dili may mong makapantay si Lara nga nahibaw na ko nga siya ang mipatay kang Esmeralda. Kaysa kasi mapagtungbot ipasabot ni Angela nga mipatay kang Esmeralda, Leonardo. Bisan gamay. Way musod sa kung hunahuna, Lara. Dugay nang maong hitabo. Pero nahasol paghihapot ta sa kamatayon ni Esmeralda. Kung tinuod mang gisulti ni Angela, na nakailan na siya sa mipatay ni Esmeralda, kinahanglang musulti siya nako kung kinsa kini. Ha? Mao nga kinahanglang mo balik sa kung kinabuhi si Angela. Di na sa ko makatuog.
Kinsa ka ninanuktok nga gabiin namang dako? Kinsa na? Angela, si Frederick ni. Si Frederick. Ano niya man siya? Angela, may mo ba ano yung ako matug sa inyo? Ha? Noon sa manday ka? Ano nakurap man ka, ha? Sakit kaya kung ganina, God. May tukar akong sakit. Mao ba? Dali, Soy. Unsa man, nakainom ka nagtambal? Humana. Gusto lang ko nga nailaing tao sa akong tuol kung atakihin ko sa labat sa akong Sige, dali. Ari ka sa pikas kwarto. Dali, Soy. Dili ko may matang. Leo? Oh. Nag-iris ka man? Nag-jacket ka? Asa ka man? Mubalik ko sa bahay ni Angela, ma. Unsa? Pero gabiin na, Leonardo. Tingalig maunsa ka pa sa daan. Magkinala magkasulti mi si Angela. Unsa magituyo ni mo ni Angela? Daghan kong tuyo niya, ma. Daghan ko gustong ipangutanan niya. Bahay na mo sa kriminal ni Esmeralda. Leonardo, kinahanglan mo sulti si Angela ni mo kung kinsa ang iyang nadiskubrihang kriminal. O, ma. Unya, sigurado ka nga makaya na gyud nimo sa imong lawas nga mo drive ka? Makaya na ako ni ma. Sige na, baway na. Angela? Frederick, buhay ilang ang akong kamot. Sorry, Angela. Sorry. Baway na. Sakit man ka kay mong Salamat, ha. Madangtang gigud. Sige na, katuog na. Kana, Angela, kana. Musalig kayong maayo sa akong kabutan. Kinahanglang mahug ang tanan mong pagbati para nako. Gwapo na gud kayo mo someday. Magkapi na lang una ko. Sa suki akong buhatan, aron makakuha kong ipitensya nga si Lara ang kriminal ni Esmeralda. May nanuktok sa pultahan. Kinsa mga kininanuktok? Kinsa na? Angela? Si Leonardo ni. Si Leonardo? Niya si Leonardo? Unsa kaya kong buhaton ini? Angela? Abdi ni pultahan. Magsulti ta. Dili pa ko anda magkikatubang niya. Angela? Dili ko mobiya din sa pultahan kung dili ko nimo ablihan. Ablihi ang pultahan, Angela. Unsa man si Frex. Nanawag man og lawom ng gabi. Hello, Frex. Unsa ba naitabo nimo? Lara, di asil lang to sa bahay ni Angela. Unsa? Ngayon naman na siya diha. Gabi naman kayo. Kumbot lang. Napati na ako ang tiyog ni Angela sa gawas ni kwarto. Nagipatugan ni Angela na ako. Nasabday ka diha? Oh, may buhato na unta ko kang Angela. Pero may abot man ni si Leo. Panuhay ba ini? Pangitag paagi diha. Nga dili sila makasulti. Nagkasulti na sila. Oh, shit! Buisit! Buisit! Angela? Kinahanglan mo pakita ka na ako. Di pa nagsabot naman talayong. Nga dili ko na pumapakita ni mo. Kitang doa mo solba sa kamatayon ni Esmeralda, Angela. Unsa? Angela, isaada ko nimo. Dili mahitabo mahadlok ko sa imong naong. Leonardo,
Sa ako nang gikaingon nimo. Dili ko mobiya dinhi sa inyo kung dili ko nimo atubangon. Angela, kinala atubangon ko nimo. Kinala atubangon nimo ang imong gisaad ako. Kinahanglan nga dili ka mobiya sa ako kinabuhi bisan ko makakita nako. Wa na ko'y gamit sa imong kinabuhi, Leo. Dako ka gamit sa akong kinabuhi, Angela. Kabahin ka na sa akong kinabuhi. Please, ablihi kinapultahan. Pakita ako si Munawng. Ayaw kadlok sa mahimo na kong reaksyon, Angela. Please. Ablihi kinapultahan. Maluwi ka. Pakita ako si Munawng. Angela? Niya akong now. Sir Leo. Nahibaw akong lainan tang magtanaw sa kong now. Ang imong naong? Kuba na ang akong naong, Sir Leo. Gikuba sa salbahis nga lalaki. Dako-dako gid ang kadaot sa imong naong, Angela. Ayaw magkilak. Angela. Ang imong naong. Nahibaw ko kakuba na akong naong. Huwag ayaw na lang pugsa ni mo kaugalingon sa pagtuon sa kong naong, Sir Leo. Nahibaw ko gilainan ka nga nagtanaw sa kong naong. Ano? Dili ka na ang butong ipasabot, Angela. Unsa puti mo ipasabot? Ang imong mga mata. Ingon sa nakita ko na kanang imong mga bata nga naghilak. Unsa? Dili na ko mahinumdum kung kinsang mga mata ang susama sa imong mga mata. Unsa? Basta, nakita ko na kanang mga mata nimo. Karon nga nakita na ko nimo, Sir Leo. Mahimo ka ng mulakaw. Dili. Daghan tag istoryahan. Ug unsa atong istoryahan? Angela. Angela? Oh. Kita mo yung abot? Oh. Frederick? Niya ka sila, Angela? Kuan. Nganong niyaman ka, Sir Leo? Ako ang mangutanan nimo kung nganong niya ka. Imo kong gitraydoran, Frederick. Ako magtaydor ni mo, sir. Leo! Angela! Unsay buti pasabutin eh. Gisabutan ko ninyo. Wow! Kuan. Ayun lang pamagak, Angela. Sabihin lang si Dood, si Sir sa atong relasyon. Kamu di ang dunay relasyon. Leonardo, ayaw pang yusog. Bago kang kioperahan. Ang tinuod... Hayom! Mga traitor! Leonardo! Pasag din si Angela. Dili ka gustong makita niya, dili ba? Pero nasuko siya ni mo. Wa na ko'y labot kung masuko siya na ako, Angela. Ang importante mauwi ikaw. Pitang duha. Frederick, sibot mong ipasabot. Angela, nahibaw na dyan ang dako kung gusto mo. Buhi ikaw. Angela, ako pa lang, Angela. No! Lang. No! Angela, dugay na kaninang gustong buhaton mo. Pero idlas tayo ka. O karon na, di na ko masugot nga mabaraw pa ang gusto na kong buhaton ni mo. Ha? Salpahis ka! Angela! Angela! Salamat. Naulihan ka na. Sir Leo. Si Frederick. Ito na. Gitabang na siya mga silingan. Ikaw lang ang gisiguro na ko sa pagdaha. Salbahe siya.
O ganun mibalik ka. Wa ko mabiya dahil sa inyong bahay. O dabatin na akong yung pagbalibad sa gusto niyang mahitabo. Nganong kalit man sa nahibong salbahis? Kinahanglan mapalayo ka na dyan tawahan na. Asa ko ni mo datoy? Balik sa bahay. Sinamsam ning nanawag. Hello? Wa ako diri sa ospital, Lara. Unsa? Hospital? Nganong nabot ka man sa ospital? Wala lang kaahoy sa ulit, Leonardo. Unsa? Gitahan niya si Angela. Unsa? Panuway ka! Ayaw kong nganlig panuway. Kuhaaon ako dre. Kibasin o pakuha ko ni Leo og mga pulis dre. So, Jabay. Dili ba mo magpalayo ka na ko? Kay dali kang interesan og tao. Kinahanglan nga humno nato ang tanang kahasol sa tong hunahunaan sila. Ug hangyo lang. Ayaw na ko biyae. Tungod kay daghang kagisaad na ko nga kinahanglan imong tumanon. Saad? Pero unahon ta ang pagsulbad sa kamatayon ni Esmeralda. Sultihi ko. Kinsa ang kriminal ni Esmeralda, Angela? Kinsa? Mga igala, dapiton ko kamo sa pagpamati sa nang sumpay nining atong sugilanon. Mga mata, alang kanako. Gisuat kani sa radyo ni Maria Gina Bidad ug ubos sa direksyon ni Alex Repolyo Lara. Music nining alagad niya sa kanginan, Trifon Morales. Recording editor, Ariel Mancao. Soundman, Aldwin Nacorda. Dalit ka na to sa RNN Drama.